Nganong importante man kayo ang pagkabanhaw ni Kristo? Mayong adlaw kanatong tanan. Ang pinakadako natong fiesta, isip mga Katoliko, isip mga Kristohanon, mao ang kabanhawan. Ang kabanhawan ni Kristo, ang kabanhawan sa Ginoo. In fact, no kining kabanhawan, gisimbolize kini og kandila. Kandila nga dili na mapawong, kandila nga kanunay nagsiga. Kay nahimo kitang mga anak sa kahayag. Gisimbolize pud kini og usa ka kordero nga nagtindog. Gikan sa iyang pagkamatay, nagbarug na siya kay nagmadaugon siya. Mao na nga importante kaayo ang kabanhawan sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, 1 Corinthians 15 verse 14, mingon siya, kung wala mabanhaw si Kristo, kawang lamang. Kawang ang giwali niya o kawang ang atong pagtuo kung wala mabanhaw si Kristo. Kay ang kabanhawan ni Kristo nagmatuod sa iyang gihimo. Nga sakto ang iyang gihimo ug sakto po ang iyang gitudlo. Ang iyang kabanhawan nagkumpirma or definitive proof kini nga siya di ay gikan sa Dios. Nga tinuod gyud di ay ang iyang giangkon, ang iyang giklaim sa iyang kaugalingon nga siya anak sa Dios, nga siya gipadala. Ni anhi siya isip mahimong manluluwas. Ang kabanhawan ni Kristo mao'y katumanan sa mga saad sa daang kasabutan or Old Testament. Ug unsay gisulti ni Jesus sa iyang pagpanudlo tinuod gyud ay nga nahitabo ang tanan sumala sa nahisulat sa kasulatan, no, in accordance with scriptures. Ang kabanhawan ni Kristo nagmatuod sa pagka-Dios ni Jesus. Sama sa iyang gingon, kung inyong iisa ang anak sa tao, mahibaloan ninyo nga ako mao. Ang kamatayon ni Kristo usa ka misteryo sa pagsaylo or Paschal mystery. Kay siya mao ang tinuod nga kordero sa Dios. Ug may duha kini ka aspeto. Una, ang iyang kamatayon nagpalingkawas kanato sa sala. Ug ikaduha, ang iyang pagkabanhaw nag-abli og bag-ong dalan alang sa bag-ong kinabuhi. Sa ato paghihimo kita nga matarong or na-justified kita ni Kristo. Ug tungod niya na gibalik ang grasya sa Dios nga atong nawala, labi ng atong pagka-anak sa Dios. Ang atong pagkamatarong tungod sa kabanhawan ni Kristo nahimong atong kadaugan gikan sa atong kamatayon. Tungod kay gidugtong nakita ni Kristo sa naputol nga koneksyon nato sa Dios tungod sa grasya, kay nahimo kitang mga anak sa Dios. No labi na diha sa bunyag. Sa katapusan, ang kabanhawan ni Kristo atong garantiya sa atong pagkabanhaw. Kaingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, miabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Ug atong makab-ot sad ang atong kaugalingong kabanhawan kung magpakabuhi kita uban ni Kristo. Ug atong patyon ang kalawayan, ang kahakog nga diha sa kanato, mga daotang tinguha nga mao ni ang karaang tawo aron kita magpakabuhi ug mahimo kitang bag-ong tawo sumala sa nabanhaw nga tawo nga mao si Kristo. Usa kinakihagit alang natong tanan aron sad kita magmadaugon, aron kita madugtong balik sa Dios pinagi sa grasya nga mao ni gihulagway sa kabanhawan ni Kristo alang natong tanan. Brad Boy Ponce, taga Tilaong Konsolasyon. Usa ko ka membro sa Couples for Christ sa Yati, San Vicente Cluster. Naay akong ipaambit na akong nahitabo kaniadto ug ang dakong kausaban sa akong kinabuhi. Mga igsuon niadtong 1988 na diagnose ko og cancer. So pagkahibaw nako mga igsuon nga yun ato ang akong sakit, daghan higayon nga ni-attempt ko suicide og sa akong trabaho o sa man ko ka driver.
daghan kayong higayon mga igsoon nga akong gusto ibanggaan sa sakyanan nga akong gidrivean nya. Siguro kabubuton sa Ginoo nga masanta sa akong helper mao to nga di madayon. So daghan higayon nga ako tong gibuhat ug sa dihang nahibaw-an sa among manager nga mao toy akong gibuhat, wala na ko gipa-drive, so diha na ko sa factory gi-assign niya. Pag-assign ako sa factory, boring kayo niya. Ang akong hunahuna sad nga gusto lang kong matapos kay puslan man niya. Wasag ko'y ikabilin sa akong pamilya. Motong nakahuna-huna ko nga mag-suicide nga on duty ko kay aron ang kumpanya nga akong gitrabahoan makabayad. So na ako'y mabilin sa akong pamilya. Pero siguro dili buot ang Ginoo mo to nga ni hangyo kog balik nga mo drive. Pagbalik na kog drive na ako'y tigwa nga gika istorya sa pier nya, natinga ko kay di Mikaela nya iya kong gimaymayan, iya kong giingnan nga wa daw problema nga di masulbad sa mga way sakit nga dili maayo ug pangayoon kuno sa Ginoo. Pero atong panahon na tungod kay nagtubo ko nga wa kayo matuto sa pagtulunan sa Ginoo, nagduha ko og tinuod bang naay Ginoo. Moto nga pag-istorya na mo, nagbalik-balik ang iyang may nako. Moto nga diha nagsugod nga murag na wa na ang huna-huna nako nga maghikog, murag ni gaan sa akong buot. Moto nga hinay-hinay na akong nadawat ang akong sakit. Moto nga ni anak ko sa akong kaugalingon nga tinuod ka nga naay Ginoo, tagay kog higayon nga makapadako sa akong mga anak ug madako na sila nga mabuhi sila ra. Pwede na imo kong kuhaon. Pero gikan adto mga igsoon, taas na kayong katuigan nga gihatag nga lugway sa Ginoo. Didto akong nahibaw-an nga ang Ginoo di ay nahigugma siya bisan sa mga tao nga wa makailan niya parehan ako, wa ko makailan niya sa una. So didto iyang gipaila nga tinuod gyud nga naa siya. So sa mga igsoon nga naay mga problema, na ay mga taas-taas nga gibati, ayaw mo pakawa sa paglaom, sampit mo sa Ginoo kay ang Ginoo kanunay maminaw ninyo og ihatag ang inyong mga gikinahanglan. So salamat mga igsoon og mayong buntag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong pista niyo dihang tanan. Mayong pista. Namoy hikay. Pero magluya kay inyo mga naong murag wa mamoy hikay, no? Paghikay mo ha kay para doon nagipista.
kay wa ta kahibaw, wasad mo kahibaw nga usa sa inyong mga kaliwat or membros pamilya maunay gipasidunggan karon kay kining atong piyesta karong adlaw, piyesta sa tanang mga santos nga gideklarar canonically sa simbahan og mga santos nga tuanas langit. Mas daghan man yung tuas langit kaysa gideklarar sa simbahan. Mao na ato silang pasidunggan karon og ikaduha usab mga ambisyon pud ta nga matipon nila puhon-puhon og mobiya na sa taning kalibutana. Busa padayon tang magampo kuyog sa tanang mga santos nga mahunong na unta ning pandemic nga giantos nato karon dinhi sa kalibutan physically. Unya magampo pud ta sa para sa atong mga benefactors o mga donors nga mingtabang nato dinhi sa tanan nato mga proyekto. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, espesyal din natong iyampo no kining ato rong bagyo nga ming nisod sa ato sa Pilipinas karon ra bang adlaw iyampo nato ang mga tao nga mga lugar nga maapektuhan niini nga panalipdan untas dagkong kadautan. Ato karong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama niining daghang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga salugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan og kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing-laing nasod, banay ug katawhan nga nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono o gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo o ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono og misimba sa Dios og miingon. Amen. Ang pagdayig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog iya sa atong Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti, ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila nga nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo,
kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni hako. Ginoo, mao kini ang lungsod, nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios og kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbato ni ining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing
kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usbo na kog pangutana mo, kay na may wa ka tubag kaganiha. Gusto ba mong matipon sa mga santos dito sa langit? Gusto. Or adto ba mo matipon sa tuas impyerno? Kinsa may gustong maimpyerno dinhi? Kinsay gustong malangit? Maayo. Kanang wa mo isa, asam day mo gusto? Asa mo? Wa rabay kapilian. Nya matod pa ni Kristo, kanang way klarong tubag, diretso na sa impyerno. So kamong wa mo isa, adto na mo sa impyerno. Mao na siya. Nya ang saon man aron mabawi. Ato lang sanang asa man siya. So murag ni atingali ang mga kalag, no? Nga mga taga-impyerno. So, mao gina kanang mga kuan, kanang mga tao bitaw nga impyernohonon, unsa may ila ng impact sa community, maka-distract gina sila. Distraction ba? Kanang mga impyernohonon, kanang mga langit non, unsa may ilang mahatag sa community, harmony. So karon gitagaan ta ni Kristo og nindot kaayo nga pamaagi aron gid ta malangit. Gitawag ni siya the 8 beatitudes, ang 8 ka mga kabulahanan. Mo nang niingon siya diri, bulahan ang miila nga sila kabos. Mo ni ang 8 ha. Bulahan ang miila nga sila kabos. Bulahan ang nagsubo. Bulahan ang mapaubsanon. Ikaw no. First 3 lang usa, memorize ha. Ready, go. Bulahan ang miila nga sila kabos. Bulahan ang nagsubo. Bulahan ang mapaubsanon. Kana ang makalimot ana maimpyerno. Sunod, bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaupat na, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, bulahan ang mga maluluyon. Nga dayon ang ikaunom, palihog lag off sa tanang kuan usa wireless, kay gaduda kong naanay abat diha. Ayan na nagamita ang kadto nang dunay kuptanan na diha na kuptanan. Sige, ay mo na no. Distraction. Kamu sa diyang choir ug nagay gagikan ninyo, bantay lang yun mo diya. So ay naman to, bulahan ang bulahan ang nagtinguha, mo to ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Ikaunom, bulahan ang putli og kasing-kasing. Ikaw na ba? Ikaupat, bulahan nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bulahan
Bulahan ang putli o kasing-kasing. O kana, unom na. Dayon ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Managdait ba? Ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa to ikapito? Bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan, niya ang ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ka-memorize na mo? Congratulations. Ang wa ka-memorize adto gyud mo sa impierno. Ako ning hatagan o gamayng samari haron dali ra siyang hinumduman, nya inyo nilang i-insert og asa siya nabilong kanang triple A. Hinumdumi lang niyo ang triple A, A. Ang una nga A nga makapasantos nato mao gyud ang ampo. Ampo ba? Mag-ampo. Kanang ampo makapasantos na kay mao man na itong connection sa Ginoo. Mo nang moingon diri bulahan kamo nga putli og kasing-kasing. Kana makapakuan man na nato connections Ginoo. Bulahan kamong mga kabos. Kanang kabos connection gyapon nas Ginoo kay si Kristo kabos man. Mao bitan na kanang mga maampuon, ganahan gina silang mobiya dayon sa ilang mga kabtangan. Ngano man sa sige nimong ampo nya makonected kas Ginoo, makahibaw ka nga ang Ginoo di ay pag-ari niya sa kalibutan, nagpuyo siya sa kakabos. Unya kung gusto kang makonected sa Ginoo, kinahanglan gyud nga mopuyo kas kinabuhing kabos. Muna ang tanan yung mga santos nagpuyo gyud sa kinabuhing kabos. Way maampuon nga mangandoy nga madato. Ang tinuod nga maampuon mangandoy gyung mapobre. Tuo dili. Tanawa si San Roque nga maampuon. Biyaan niya yung kabtangan. Tanawa si San Vicente Ferrer nga maampuon. Biyaan sad niya. Tanawa si St. Francis nga porting datua nga maampuon. Biyaan sad. St. Louis of France nga hari gitos Francia, biyaan gyapon. Mother Teresa of Calcutta, biyaan gyapon. San Isidro Labrador, biyaan gyapon. Tanan gyud nga maampuon nga tinud-anay nga gustong masantos, mubiya gid anang kwarta. Kamo, dili mo makig-away tungod anang kwarta. Di mo makig-away tungod anang yuta. Nga hasta imong kaugalingong igsuon, imo nang ikiha tungod lang anang yuta. Ang kuyaw ang imong kaugalingong anak o imong kaugalingong amahan, imo nang ikiha tungod sa yuta. Nya, unsa man na? Makapalangit na o makapaimpierno? Oy, ang gustong malangit o magsigi jud kag ampo sa Ginoo, malamdagan gyud ka nga biyain ning tadan. Mao bitaw si Kristo niingon, kung gusto jud kang malangit atong batan-on nga dato, pauli sa inyo ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa kabos, balik sunod nako dad-on ti kas langit. Ana siya. Kamo dihang nangambisyon nga malangit, hala, kanang tanan ninyo rong kwarta ihug na diha sa kolekta. Diri nas pari ihatag. Nyag tuwa pa'y nahabilin sa inyo, naaman tayo mga project din, hala, i-donate din simbahan. Naris pari ihatag. Haron ang pari mo'y magdaan na ngadto sa langit. Tuo mo dili. Ang nituo malangit. Kamu no madudahon kay mos pari. Ikaduha nga alagad. Alagad, service. Kanang mo alagad, di na magpabayad. Mudawat na siya na kay ihatag pero di gid na magpabayad. Muna ang mahal nga birhen, ang mga santos, sige gito silag alagad. Nganong makapalangit man ang alagad, kay maunay atong pagpakita gugma sa atong isig katao. Di ba ningon si Kristo, whatever you do to your brethren, to the least of your brethren, you do it to me.
Connected gyapon tas Ginoo inig alagad. Unsa man ang alagad? Ang pagtubag sa panginahanglan sa imong isig katao. Kanang pagpakaon sa imong isig katao, alagad na dili. Kusga. Nya kun ang pari ray imong pakanon, unya ang kanang mga standby di nimo pakanon, alagad pa na dili. Di na alagad. Kay ang pari kasagaran wa man gutuma niya ang sugo ni Kristo pakan aman ang gigutom. Kamo sige mog hagad sa pari nga pakanon wa man migutuma. Dagko naman kay migtiyan. Naano dihay mga siga kay mata nga nagsigil ag standby maunay pakan kay gutom kay na. Gay kumparaha sukari ng mga tawhan nagpagkaon nya sukari ang pari di ba ang pari magtimi-timi di man ko ani bawal ni nako kana sila sukari di ba igsunod ni mo lingi limpyo na kay nga naman biguto man ug adto dito malipay ang Ginoo kung kadtoy imong pakanon kung ang pari imong pakanon ang mga government officials imong pakanon awa noy burot na kay na. Unsa man di mo mutuo mao na alagad gani sa ato pa mo serbisyo kang di mangayog bayad kamo ron din hina nagtrabaho di mo mangayog sweldo di mo masukog di mo tagaan rog 13th month pay dili mo magyaw-yaw ug wa mo'y bonus kay pandemic ra ba mga impiernohonon mo. Ang pari og way kolekta karon adlaw minatay daghan ra man ta kay mig kolekta ron nya wa man gitay musuod ani ambot na ba ka di kami magyaw-yaw kaning nagwali di kani magyaw-yaw kamo sad hasta pari inyong i-appeal sa impierno. Di ko magyaw-yaw maluoy ko ninyo. Bitaw, digin mo mohog sa kolekta, maluoy ko, kay kanang paghog sa kolekta, maunay imong halad sa Ginoo. Nya kay wa man ka nihog sa kolekta, kinsa may imong gihalaran anang imong kwarta? Ang yawa. Kaluoy nimo, adto nimo ihalad sa yawa ang imong kwarta, di ba? Padung jud ka sa impierno. Pero anha na nimo ihurot og hatag din ni simbahan, congratulations. Mo na og di mo mohog sa kolekta, luoy kay mo, dili ang pari. Di ra ba mo tuo? Ikatulo nga unsa man? Antos. Ang tanang mga santos nag-antos. Mao bitan nang na-common kay na natong ingon ang mag-antos masantos. Unsa may mga antosonon nimo? Daghan kay dinis kalibutan antosonon. Ang akong antosonon, una, ang akong mga kuyog sa kinabuhi. Kanang labing suod nimo nga tao mo nay labing dakong antosonon nimo. Kinsa may kinasuoran nimo ron? Mo na imong antosonon. Iyon na kinsa imong kinasuoran. Mo nay pinakadakong antosonon nimo. Tanawang naong ana. Naong palang gipul-an na ka kadakong antosonon ana. Unya ang batasan ana gabalik-balik raman. Sige kag sulti, sige kag hangyo, nagkasinabot na mo, balikon ra gyapon. Sa una nangabit na nya ni promise na nimo nga di na jud kuno unya himan-himan na nasay lain nya moingon ra sad huyang manggod ko day huyang mangyud ko ana nya moingon ra sad ka huyang day ka ampo Gus Ginoo nagampo naman ko day nya moingon man Ginoo nga sige lang okay ra sabtalan ko ani day total wa man sa tikapasagdi. Ingon lang sa ka, sige, okay ra okay ra sa ngita lang sa kung ako. O masa to'y kuyog sa father, ato lang ko kuyog dito. Ang pare san, may ingon sa pare, bahala lang ng Madrid yan, yamay ni Dool, kanina lang sa ako. Oy, ayaw, antosa. Kay ang sala, mga igsoon, dili mahunong kung di ta mag-antos. Kaning giingon diri nga bulahan kamong putli o kasing-kasing, tungod nas pag-antos nimo. Kay ang sala, imong mabalibaran basta mo antos ka. Unya, kung lutuson ka, antos. Kung daog-daogon ka, antos. Masantos ka, ana. Nya kasagaran rabas kusog kayong mo gamit aning AAA kanang kusog kay mo ampo, kusog mo alagad, kusog mo antos, kanunay nang malipayon, malinaon og kontentos kinabuhi.
Kana mao ning mga tawhana ang magsigig ingon, praise the Lord. Thank you Lord. Wala na akong hahanapin pa. Kani silang mga tawhana. Pero kanang dili mo ampo, nya di mo alagad, nya magsigig likay sa antos, mao na sila yung mga kusmod kay mga naong. Mao na sila ang kanunayng bugat ang kasing-kasing. Mao na sila karon ang nga stress og nga depressed nga mga tao. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, nagpanaw padulong sa kasantos, atong ipadangat ang atong mga pangamuyo diha sa pangama sa tanang mga santo sa langit, ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang tao nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanan nga nahiuna kanato diha sa pagtuo, dali nga makadangat sa langitnong puloy-anan, aron didto magsudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom o manggihatagong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo dihas pangama sa mahal nga Birhen Maria uban sa tanang mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Di maabot dong. Ayaw tugo ang pare o kabot.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Kahimot Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos o gitugot nga silang among gituuhan nga anaa na sa dili kaduha-duhaang kinabuhi sa way katapusang himaya magatagad usab unta sa among kaluwasan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlawa pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan ang langitnong Jerusalem diin ang hugpong sa among kaigsuunan nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong niining maong syudad nagalagsik kami pagpanaw pinaagis pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panabang ug panig-ingnan alang sa among kahuyang ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Jesucristo nga among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon og nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo niining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas og dugo, mapuno sa Espiritu Santo og mahimong usa ka lawas og usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol o mga martir, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi Amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managkahiusa, ilabi nang nias among parokya ug dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon ug imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita, pagsangpit atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nagasimba kami kanimo o Dios ang kahibulungan o ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos, og nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan niining kananan sa mga magpapanaw kanha sa bangkete sa puloy-anang langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, manglingkod makadiyot. Atong usas mga nindot nga gasa nga ato karong nadawat mao ang kasantos sa kinabuhi. Nya mahimo ra ni kung atong matuman ang 8 Beatitudes. Memorize ato ninyo ha, Matthew chapter 5. 8 to kabuok. Nya ang summary, triple A. Ampo, alagad, og antos. So atong pasalamatan ang nag-alagad nato karon ining misaha. Unas tanan ang naglimpyo sa atong simbahan aron maandam sa misa. Ang atong mga barangay tanod diha sa gawas nga nag-manage sa atong parking o sa atong traffic. Ang atong mga frontliners, nga Eucharistic lay ministers sa pud nato, ang atong mga sacristans, ang lectors, ang atong salmista, atong love offering assistants, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang mga ni-offer nining misa karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga mo ang pamilya nila ni Brother Joe and Sister Nenen Loreto. Ato lang hatagag masipang pakpa. Ang atong misa nga sunod ani alas 8 buntag. Nya sunda na sa alas 10, alas 12, alas 2, alas 4 ug alas 6 sa gabi. Palihog lang og kanaganing storya sa inyong mga kaila o mga kapamilyag kapuso nga mao ni ang mga misa nato karon. Obligasyon ba yan ang atong pagsimba karon? Nya ugma sang adlaw, obligasyon sad kay ato sang pahinungdan ang tanang nangamatay. Naay nangamatay sa inyong pamilya? O kana simbahi sad na ugma. Kay total mas maayo man ang ikay mo simba kaysa ikaw mo isimbahan aron pahinungdan. So ugma sang adlaw, mao gyapon ang atong misa, alas 6, alas 8, alas 10, alas 12, alas 2, alas 4 og alas 6 sa gabi. Nya padayon mo nga manghatag og pamisa sa atong mga minatay, na dihay mga sobre, pwede mo ana nyo suwatan gyapon na or inyo lang i-text nga rinamo, i-message ang inyong mga name sa mga kalag, unya og naasad mo i-donation, ihatag lang pod nato pinaagi sa atong kwarta padala, sa atong bank accounts o sa atong GCash. Nya kamo pwede sa mumuhatag din. Isuod lang anang atong mga kahon, namtay mga kahon diyang masudlan kay amo ra sa nang ablihan. So salamat kayo sa tanan. Nya ako ding special nga pasalamatan ang tanang tao nga mitampo og mikuyog, miduyog sa atong Living Rosary
culmination sa Rosary Month kagahapon. So ato man tong gihimo nga motorcade, nya doon na say kanaganing mga station sa 5 ka barangay. Doon naman to'y mga winners. Na wapagay maklaim diha ang ubang mga bugas kay gibugatan ra kay sila tingali. Ma-forfeit ra ba na after 3 days. So katong mga nidaog og di na nyo maklaim from now until Martes, isoda na namo sa sulod og wala na makakuha niya na. So kinsa may nahimong mga mananaog nato nga mga kuan, pulo sila nindot, pulo, I assure you that kamong wa mo kuyog, you miss 3/4 of your life. So sunod kuyog yun mo kung buhi pa mo sunod tuig. Kinsa may mga nidaog, ang first prize nga nakadawat og 12 ka sakong bugas mao ang kapilya sa tabla. Ha? Yawas tabla. Nya ang second nakadawat og 10 ka sakong bugas mao ang kapilya sa San Roque. Nya ang third makadawat gihapon og kada naman to? 8 ka sakong bugas ang kapilya sa Lataban. Ang ika-upat nga makadawat og 6 ka sakong bugas ang kapilya sa Sambag. Ika-5 makadawat og 4 ka sakong bugas mao ang kapilya sa Santa Cruz. Tanawa, pulo sila mga winners. Nya ang ato nang nabaligya sa atong gipamaligya nga slots nga 3,500 katag 1,000, ang nahali na nato as of yesterday niabot na og 2,582. Pakpak. Ang akong target ani mga 2 ka buwan ma-sold out, pero karon usa pa lang ka buwan og 3 ka adlaw ang nahibili na lang 918. Kamo dihang gusto pang malangit, tala pagdali na mo niini, first come first serve. Ang naay kapalit unya di gyud mo palit, ibaw na mo gasa mo padong. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang santos nga misa, ato ning padayonon kuyog sa tanang mga santos sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.